Sa atong pagpangalagad bitaw mga igsoon, dili tanan malipayon, dili tanan gaan, dili tanan hamugaway. Mubati gyud ta adunay mga panahon nga mubati gyud ta kalisod, kabug-at, mga pagsulay, problema o mga hinanakit, mga kasakit sa atong kinabuhi. Dili man gyud na lunlon nindot kay wala nang promise ang Ginoo nga kung mga lagad ta niya lunlon kaayuhan ang atong madawat. Naa gyud na siya mga pagsulay, mga lamas-lamas sa kinabuhi. Sa panahon nga naata ana mga igsoon nga naata sa mga kagulyang sa kinabuhi sa pagpangalagad, ayog sibog mga igsoon munay panahon nga mudot-dot ka sa Ginoo, ayog sibok, be still, pabilin nga lig-on nga mubarog sa Ginoo kay ang Ginoo ray makatabang nimo mga igsoon. Ayog biya sa Ginoo, ayog atras, abante sa unahan. Kung unsa ka grabe ka tay-og sa imong kinabuhi sa pagpangalagad, ingana pod ka grabe ka mukupot diha sa Ginoo, ayog buhi mga igsoon kay mo nay panahon nga ikaw tabangan sa Ginoo, mo nay panahon ang Dios dili gyud mo biya nimo kung ikaw dili ka mo biya niya. Kuptan ka gyud sa Ginoo kung magpabilin ka sa Ginoo. Mo na mga igsoon, pabilig ampo, pabilig simba, pabilig pangalagad, ayog kaluya mga igsoon kay mulurang ra ng tanan. Para sa bagyo, bagyo permanente ba day bagyo? Di ba nay panahon nga muhunong na, malinaw na. So ingana ang atong pagpangalagad, mulurang ra na ang tanan, mulabay lang na mga igsoon ang mga pagtayog ug mubalik na pud sa kanindot. Alkansi ta kung musibog ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo kay kinsa naman lay mutabang nato. Kay kung muundang ta sa pagpangalagad sa Ginoo, mawala ta diha sa dalan nga atong gitahak diha sa Ginoo, alkansi kayo ta mga igsoon kay andam kayo ang yawa mukupot ug sinay magdominar siya nay modumala sa atong kinabuhi, delikado na hinuon ang atong pagpangalagad mga igsoon. Mo na sa panahon nga ingana, ayaw kalimti ang prayer, ayaw kalimti sa pagdaig sa Ginoo, ayaw kalimti pagpasalamat sa Ginoo, mudasdas hinuon ka diha sa Ginoo, i-embrace ang presence sa Ginoo, pangitaa gayud ang presensya sa atong Ginoo aron manumbalik ang kalinaw, ang kalipay, ang kakusog, ang kakusgan nimo diha sa pagpangalagad ug ang kalipay, ang gugma. Huna-hunaa kanunay ang gugma sa Dios aron ka makapabilin diha sa pagpangalagad. Huna-hunaa ang imong mga kasinatian, ang kaayo sa Ginoo aron magpabilin ka, aron dili ka mawala diha sa atubangan sa Ginoo, aron naa ka malipayon kanunay nga nangalagad sa Ginoo ug makalahotay gyud ta tungod kay nagpabilin ka man sa Ginoo diha sa mga pag-ampo. God bless.